karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play. Iyan. Nganong gipahunong man imong sakyanan, ha? Doon naman kay emergency sa opisina. Nganong ikaw pa man, Alexa. Unsay? Nganong ikaw pa man ang akong gimahal. Di ko gustong mahimong karibal sa akong amahan. Di ko gusto maghimog iskandalo sa akong pamilya. Pero wani na ko tuyo Papasa na imong gibati. Bisan sa paghuna-huna, ana. Dako na ka ng sa nga mahimo mo sa imong amahan, Iyan. Naibaw ko. Oo, pero wani na ko tuyo Ug mao gisultihan ta kay ni. Kay di na nako kaya ang kalabat sa akong Mahimo ko nimong kalimtan, Iyan. Huna-huna nga imo ko ina-ina. Dali, mamalik na ta sa bahay. Mananghid ko ni Ed nga dili na ko mo trabaho. Dili mahimong makita ta kanunay. Dili ko gusto makasa sa... Di ka gusto makasa kang papa? Mawa? Kung mao na, parehas tang gipati. No, dili mahimong paunayon ng taka na kung unsa man nga ito gipati, Iyan. Dako kining sa... Busa maglagyo ayo na ta. Mo-resign ko sa trabaho ug ang imong amahan na lang ang atimanon ako. May lain tang problema. Unsa naman sa ba? Si Lira. Ha? Nga naman dahil sa Lira? May gigunitan siyang video nga gihagkan ta ka. Unsa? Ang tao nga itong gipangita dito sa isla nga niid na to. Mao ang nakakuha sa maong video. Gituo ko. Kadako na ng problema, Iyan. Imo kining sa ang tanan. Oo. Ang kaunon ako nga ako ni satanan. Wa kay labot ini, Alexa. Tungod na ni sa akong pagkagago. Nganong sa tanang babae, ikaw pa man ang akong gusto. Kalimti na ng pagbatia. Ayaw na nakuna-una. Oo niya. Unsa may gusto mahitabo ni Lira, ha? Gusto siya nga magpakasalmi sa di pa siya mga anak. Unsa? Pero di ko gusto magpakasal niya. Kinahanglan imo siyang pakaslan, Iyan. Oh? Dili may mong makakita si Papa nimo sa video nga naa karon ni Lira. Mabuang ko ining bayhana. Ang una na tumuhaton nga mao nga maglagyo ay ta. Maglagyo ay ta. Asa mo ka? Mapauli ko. Mo-resign ako sa akong trabaho. Ang imong amahan na lang ang akong atimanon. Ha? Para sa kong uwi. Anong ibalik mo ka? Ed, si Ian ang bahala sa opisina. Mo-resign ako sa akong trabaho. Unsa? Kakalit ko na ng imong desisyon. Gabi ipa ko na ini. May kipati ka na, Ed. Nagkinahanglan ka na nako nga imong asawa. Ikaw ang akong atimanon. Alexa, laayan ka lang din sa bahay. Dili ko laayan, kinaaman ka. Kung matrabaho ka, maupan masap ko. Maubag yun na ang imong gusto? Oo. Mao kini akong gusto, Ed. Mag-atiman na lang ko nimo. Okay. Sige. Salamat nga nakahuna-huna ka na. Sige. Pabuta ko sa gawas kay mag-ilison ako. May lakaw ta. Okay. Kalapat sa kamo. Saon mo na ako sa paglingkawas sa kasal nga gusto ni Lira. Maro ginipayhana na.
Huwag ko kabantay na. Nganong gibiyaan ko ninyo ni Alexa? Gusto ko tingali ni mong atakihon karon ng imong amahan, no? Ha? Ian? Hoy, Ian. Gikan karong adlaw. Ako na ang magbuot sa tanan. Oh, Nakabati ka ba, Ian? Kinahanglang sundo ni mo ang tanan akong pagbuot. Kung dili ka gustong ipakita ko ni Papa Ed ang inyong skandal ni Alexa. ayaw ginabuhat ha? Ako ginabuhaton. Kung magsupak-supakan ako. Sige, sige! Usa ba yung gusto ni mo? Kana. Ang una ni mo buhaton, mao ang pagtangtang ni Alexa siyang posisyon sa kumpanya sa imong amahan. Uwahi ka na. May resign na si Alexa. Unsa? May resign? Nga naman. Nahibaw na siya bahin sa video, unsa? Oh, busa mo resign na siya. Maayo kay makamao na mahadlok nako ang malditang Alexa. Okay. Ang sunod ni mo buhaton, mao ang pagpananghid sa imong amahan bahin sa tong pagpakasal karong buwan. Oh, teba. Karon yung buwan? Sa ako ng kingon, ako ang magbuot. Og gusto ko karong buwan. Tungod kay hapit na maklarong akong tiyan. Tanawa rin ko mitubo na si baby sa ilawom sa kuntiyan. Mga kinahanglang official ka na niyang amahan, inigawas niya sa kaliputan. Ano may hangos man ka? Dili ka gusto magpakasal na ako? Huwag ko magtuo nga ingon anak kabaday ka siguro sa talira. Maro ka. Kinahanglang gamiton ko lang ang akong utok, Ian. Dili ko gusto nga tawgong anak sa gawas ang atong anak. Siya ang musunod nimo, diba? Karong gabi, makigdungan tagpanihapon sa imong amahan. Og imo na sinsultihan nga magpakasal na ta. Tubig palihog, Alexa. Muandag na ka? Kagamay ragod sa mga ikaon. Busog na ko. Tito? Doon na ba yung gustong isulti si Ian mo? Unsa man ka na, Ian? Kon. Ian, sige na. Sultihin na sila si mong gusto. Ayaw pa na gana. Unsa man ka nang gusto ni mong isulti, Ian? Magpakasal na Miss Lira pa. Oo. Mao na nga among nasabutan ni Ian pa. Tito. Naluoy man gud siya sa mong anak nga mataw nga dili pa mi kasal. Naibaw na kasuna ako na sa ubang tao. Og ako sab. Maluoy ko sa bata nga mataw nga dili paligal nga anak ni Ian. Si Ian mismo, dili sab ganahan nga libakon mi sa opisina. Naibaw na biya kasi yung mga empleyado nga mga chismosa ang uban. Kuyaw kaayo ko matrending to sa SOCMED. Daghan na kayo ang mga bashers karon. Dili ra bagyo kalungan ko, dili ka masunggo. Kano saan mo magpakasal, Ian? Kon. Si Lira nang bahala sa tanan ba? Salamat, Ian. Okay, sige. Magplano na ko. Tuod. Ganahan sa tunta ko nga magpatabang ni Alexa, Tito. Kana akong okay lang ni mo, Alexa. O, ganong i-appeal mo naman sa Alexa? Kabahin naman siya sa itong pamilya, diba? Okay. Sige. Mao magkakaroon inyong gusto, Ian. Sige. Planuhan na ang pizza sa inyong kasal. O ikaw, Alexa, tabangi sila sa ilang mga plano. Isip ako kasawa. Gusto ko nga ikaw ang mubarog para nako. Gawas pa. Mas maayo kung ang babae nga mo'y magplano sa kasal. Oo. Sige. Akong tabangan si Lira sa ilang kasal ni Ian. Kanus aman ng inyong kasal, Ian? Kamu mo kayo magplano. Kamu itakda sa kasal. Excuse me. Okay. Kita na lang magsabot, Alexa. Unsaon may nako.
maminyo na gid kong ata ni. Pero, gusto si Alexa. Kinahanglan di ko makigripal sa akong amahan. Kinahanglan mamatay ng pagbatiya. Mahimong makigsulti, Oh. Ian. Pa? Nganong kalit man kang nakahuna-huna nga magpakasal kang Lira? Ha? Unsa man? Imo ning gusto nga makasal na mo o napugos ka lang? Kuan pa? Kanang... Sulti sa tinuod Ian. Ganahan ka na bang magpakasal ni Lira? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!